everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas. Pero JR ang itawag nga angga alang niya. Ha? Ako mo'y masunod. Way makabuot na ako. Let's see! Toro. Ma, mapasing, may eskwela na ko, ma. Oy, yahain naman tong manghod ni mo. Wa naman diri sa sala. Hindi naman to nagduwa. Gidamang gud to ni Papa, ma. Iya tong gisung ay. Tudluan ko na niyag pangitag kwarta mintras bata pa. Unsa? Uy, kinuo ko. Iyang tudlo ag binuang og dili tarong nga pangita si JR. Ako bitong giingnan nga dili ipadasi dudong JR na suko man. Magpasagpa ba kuno ko? Ay, kinuo ko ning amahan ni mo. Agpaso na ko sa papa ni mo, Chinchin. Kuhaon ako imong manghod. 5 anyos pa in town to. Uy, yan na po di ang gidas asira si JR. Ambot anang Papa mapasing, uy. Iya man hinuntudluan og binuang si Dudong. Ay, dali na magduungan na lang taglakaw. Magian man nato ang imong eskwelahan. Tananak. Gusto na ko JR ha, anak? Gusto na ko nga tahuron o gadlukan ka sa mga tao ni Napita ha? Ato ni lugar din eh. Kita mo'y mga bangag sa ilong din ni Napita. Ha? Kita'y hawak o gahaw din eh. Ang tanang driver nga mangagi din eh. Ato. Papa? Papa? Dining lugar ha. Hawad na ta din eh. Magkakwarta pa kita. Sama ka nyo. Wagyan ka. Bagon ko ng liog ni mong drivera ka. Ha? Saman? Ka na, daghang sinsiyo. Bangag sa ilong. Kontra gusto ay. Sinsiyo higit sa tagbot ng pamunit, daghang piso. Balik niya na kadyo, ha? Balik niya! Pida! Bangag ka sa ilong! Mama? Mapapasing! Ma! Ha? Kung si mama pasing ni mo? Animal? Oy, Toro! Ambi ng bata, oy! Imo naman sa dagkidadi nis asiras tawhanak ka! Ma! Dali, Ma! dong. Dali kay mangulit ha. Dali, Mama! dali. Hoy, pasing! Paya ni mo. Pagkabangag sa ilong ni mo. Nakaila ka na kung kinsa ko, ha? Toro! Ayaw di ko palagot, ha? Ayaw di naghilabting bata. Tigalikan hiti ka imusmus kasada mo nga ka. Mura kanyag kalabirang nahiwi. Lapti niya! Saman! Toro! Dali tong JR. Mga jita ninyong mama. Maglisaryo ta dong. Inyo man kong iapila-pila ng pangadji, oy. Tanaw kong TV. Magduka ta ng pangadji. Samok. JR. Chinchin! JR! Mga G na ta, dali na mo. Nay, mapasing. Magduka ko no siya sa pangadji, ma. Samo ko no. Ha? Tanada yung JR. Magbuot man mo, oy! Dili ko! Dili ko! Dong JR, dali na dong. Magrosaryo ta, aron kaloy antas Ginoo. Kahiyan niyo ko, oy! Kamu lang, God! Mambugkos man mo! Sumbog to mong papaturo ron! Mo gidayo na siya, uy. Magpahaba o magpalaban na yung papa. Abi kay labanan man siya, bisag sayop siya. Is ka lang! Is ka lang! Salig ka lang da kay pinangga ka, Is ka lang! papa. Kay pinalabi ka. Saboy! Tanaw kong TV, ha? Sige na lang, Chinchin. Kita na lang ang magrosaryo. Di na lang ta mamugos. Ginoo, nasayod ka gadugay na kung nag-antos ni Inig Toro.
Kiagwanta na ko ang tanan Ginoo tugod og alang sa among mga anak. Panayaw intawon itugot kalakip si JR maisama sa iyang amahan. Malukoy ka, Ginoo ko. Ma? Managila ka? Iampo na to sa Ginoo si Papa ni Motoro Chinchin nga mausap og magbag-o na. O kingon man ang imong manghod ka si JR. Kadili unta siya mahisama ni Papa ni mo. Mama Pasing. Hain ba ka, Paseng? Paseng! Di ara ko turuoy, naglab ako. Pagkabangag sa ilong ni mo. Ano man? Ay, panuway! Gusto ko na si JR, ha? Di ba naghatag ko ng uskalibo, ha? Usakalibo to kong gihatag. Arong magluto kag tarong nga sudan para na mong JR. Di ba? Ay kalimutan na. Boy, lisngag lang ilong mo. Pagkabangag sa ilong, anong buhat naman tong nayabaga ka? Nganong buwag rin sudan mo? Nganong buwag ka? Toro, ang kumbok ka sakit. Ano? Uy, agay. Usay sakit, usay sakit! Hain mo na yung kwartang akong gihatag ni mo, ha? Gidatong ni mo sa mong laki, ha? Tubag! Gipaniglan kong nang alihas at utang pag-agi na ko sa tindahan. May bayad na lang kong gamay o gipalitan na kong bugas kay wa na matay malungag o niya gipalitan sa na kong gamay buwad. Buisit ka! Agay, oy! Bangag sa ilong ni mo! Para sudan tong yabaga ka, ha? Ang may ni mo! Toro. Dali! Agay! Lumusang ka Uy! ining baril nga punos tubig! Turo, ayaw, ha? Hangtod ka sa amat na makanto sa kasalbahay si Mapaturo, ma. Hangtod ka sa aman. Bahay ni pong pagkalagpot niyang giwakli ka niya kay imo siyang gibira kami doon sa kong naong sa baril puno sa tubig. Diin ka napita, maigo. Wala na kaso na ko, ma. Bahala nagkapila ko mabunog. Di ka lang dapatan ng ingon anak ni Papa. Chin. Di lang gina magmahay si Papaturo, ma. Gitahod na ko siya akong amahan bisan pagsukat pa sa gamay pa ko. Wasi pagpangga na ako. Di ka di ko kagwanta. Basta pasakitan pa kaniya. Mangambot na lang yun ko. So, kinuo ko din mo, Chinchin. Ayaw anang una-huna, anay. Basta lang yun. Di lang yun na siya magmahay pa. Mura na mag si JR ay iyang anak. Kanapos JR natakta na po na niya. Bisan unsa na lang ginahibawaan. Tanawa niya, kiagwanta ko lang sa lintanan. Basta di na ko makapugong na. Chinchin. Kredo, pagdali! Ano ka, JR? Ano ka? Dali ba? Sunod na ko. Andaman mo cellphone. Atong videohan. I-record. Ayun, sa mo lagi? Idali gani. Anak ta ng mga tanong mo. Paspas na yung paspas. Diri. Ang sampo na yun. Saba. Tanaw, walang. Nay, sigahan ang mata ni mo. Kidlap ang panty ni Rian. Ibagagin mo di Arwin. Nayan tingog ni mo, madungkan ta. Sige na, videohi. I-record. Sige, i-close up yun. Puti ang Rian eh. Kana. Hasgang labi. Hindi kaysa, nindot og ubon. Ahugahan na gini mo di Arwin. Ako ra, labaw ba ka? Dili ya. Kaya kalon ako close up na. Larian, nananglili na to. Uy! Pagkatimungkog! Sipat ka doon! Sipat pa na! Wat ako, Jeroy! Wat ako! Ay pastilan kanimo, JR. Oy, ikaw gyo'y pinakasipat din sa atong eskwelahan. Bintaha lang unta to, pinakasikat ka sa pagkatarong. Pero sa pagkayabag, pagkasalbahis pa yun.
Naagyo di mo ang tanang binuang, bisan sa unsa na lang yun. Laka diya, yabag ang prinsipala ka. Oh, Nga ko pa yung pagkasadon. May magkakoy nag-videos panting riyan. Si Garduman. Hilom! Ayaw kong ing na ano ha? Ay kong ing nang yabag ha? Wa ka mahibaw kinsa ang gikaatubang nimo. Ingon anak ka kaway batasan ha, GR? Ha, naunsa ka? Wa na gyud kay sama ka bastos bataa ka. Paabutan niyo si Rian o ang iyang mga ginikanan. Gikuha pa niya nga to sa ila. Mas maing makita ang katag nimo bataa ka karon. Ha, ingon ka niya ka bastos nimo. Murag wa mo inahan og igsoong babae. Di ay, ako pa'y basulon. Ikaw dyan, ikaw pa'y nagsugon akong bidyuhan. Traidor mga. Mangunaw mga. Mura mga ludas. Hilo mo eh. Suntukon na rin ka. Mama ng baba mo ron. Inastuka. Ay, na yun. Ono ha? Ono! Stukon? Suntok ka rin. Suntok Suntok na. Ay! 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 May amaw ay! Hoy! Sukol ka! Ako'y susunod! Guard! Guard! Daman! Guard! Lagi, Wa tayo tambling ay. Labaw pa kas 32 kung 32 gigabytes buwan nga ka. Tambling ka na ko, anak. Power kayo na. Mag-drive ka ining taxi ni mo. Ha? Nga way tugpahay. Basta kining butang na ko, power kayo. Di magtugkad has ng ligid. Sige na. Dapat na. Taka lang magnusay. Siat lang. Patuloy mo ng tribiro o nagkiyat ang naong! Balik nagtama! Bahis na ah! O pa gani ito makatama. Samot nagmakatama na to. Diar. Saan ka? Mali ka klase? Ha? Saman, huwag ka mo eskwela? Klase boy. Uwi na dato sa eskwela eh. Aw, hinoon. Bangag sa ilong. Oy, usa mo nang naong ni mo nga. Nagaras mo na. Kauras bayo akong classmate. Nagbinasto sa eskwelahan. Ngamong. Ako'y gidoot. Kaya way daganan sa among paragsinong bagay. Isuso man akong naong. Ipaak pa ko. Siya! Panuway nga way sungay. Bahis. Kisa mata kaya doon na to. Ha? Bangag sa silong. Wa siya kay bao. Kung kinsa ka. Dali! Ato na to. Tiwasya na to. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.